Mga driver sa balhabal og tricycle ug angkas driver gipatambong sa Mandawi City Traffic Summit aron pagpahinumdum kanila sa mga mayong pamatasan ug luwas nga pagpamasada sa kadalaran kabahin gihapon kini sa pagpangandam sa ipatuman unya nga ID system sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi Kuntim sa tanang mga public utility vehicles nga moagi sa dakbayan. Si Chonor Carion sa report. Kapin sa 1,000 ka mga habal-habal driver, tricycle ug angkas driver ang mitambong sa Traffic Summit. Si SPO3 Wilfredo Ator sa Highway Patrol Group mipahinumdom nga musubay sa lagda sa trapiko. Iyang gipasabot nga usa sa hinungdan sa trapiko ang pag-unahay sa mga habal-habal driver o kaha sa angkas driver kay adunay pasahero nga gadali. Especially ang mga habal-habal driver kay nagmadali kay naay ni tawag nga nagmadali nga kuhaon. Diba? Disiplina na unahay. Highway Patrol para makahatag sila og mga background lang no as to the traffic rules and regulations unsay mga kuan unsay mga angay buhaton sa karsada. Samtang gipahibaw ni Glenn Antigua, ang hepe sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi Kuntim, ang Traffic Summit karon kabahin na sa gihimong pagpangandam sa ipatuman nilang ID system sa tanang mga driver sa mga public utility vehicles. Masayo na unya alang kanila ang pagsubay sa mga driver kung aduna bay mga bag o butang nga mahabilin sa usa ka sakyanan. So ato na i-trace atong opisina. Dili ta kinahanglan mo tong LTO, dili ta kinahanglan mo tong LTFRB, ato na i-trace atong opisina oy. Ang driver ani mao ni siya. So sayon dali na pag-trace. Uban ni Godfrey Rilien, Chona Carion, Balitang Bisdak.